Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Kayla, 19 anyos, minyo may usa ka buok anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga usa ka tuig og tunga na. Apan dili pa gyud makalitok. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kayla. Ma, Oh, na ano mang bata. Uy, huwag mo patuti ang sige naghilak. Abot mas pikas bay ang hilak ini ana. aman bitaw ma, gipatutoy na nako. Pero di man gyud mo tutoy na ako ma. Uy, kung baon na. Formula na lang na. Ha? Papalitig powdered milk ni Kurt. Oo ma, nahilom ng maldita ay nga ni Tutoy's bibiron. Ay, pastilan. Pagastohon, gyud ay mo anong bata, Kayla. Nga nung di man ka siya mututoy sa kong susuman, no? Ay, bati siguro kagatas. Uy, way lami. Ha? Ingon pa nila, may parat-parat ko no nga gatas sa inahan. Way lami para sa bata. Maong basig ingon ni ana ang gatas nimo. Sus, pastilan ra ba ni bataa nga dili ma-breastfeed. Dugay sad ang iyang development og magsigig kasakit-sakit. Mao ba, ma? Ay, salamat. Kaya nakatuog ng akong anak siyang duyan. Magit ni kalipay sa kainahan, uy. Nga makatuog ng iyang anak nga bantayanan. Kay makabuhat-buhat naman tas mga buhaton din ni Hispay. Manlaban ako dito sa tapay. Oh, asa man ka, Kayla? Nagda ka man anang balde o planggana. Manlabas ako pa. Asa man di si Inday? Nakatuog naman pa, tas duyan. Gisirada ni mong pultahan. Kaya nabayay mga pag-umangko na ako nga magsudsud diha. Basig matugaw ang bata. Gisradan ra nako pa, pero nako ilak. Oh, sige. Ayaw pagdugay ha, kabasirog maghilak niyang imong anak. Opa. Hapit na gid ko mahuman og lapa. May kilit. Kapagid ko tawag ka sa akong ikaw. Nagpagpagit tingali si Inday. Kayla! Oh. Pauling sa tiri! Pagdali! Ano man dos papa nga nagsyagit man? Oh. Kayla! Opa! Nana! Naunsa pa? Nagluom-luom ning batag hinilak ganina. Kay nanood sa kwarto ang uban ko mga pag-umangkon kay didto nagduwa-duwa. Natabyog ko noog maayo ang duyan sa bata. Ug napakong sa bongbong ang dapit sa u sa bata. Unsa? Kayla, wa kay nabantayan sa imong anak? Kaya nga naman di ma. Ganina ba? Nagsige ko og hagwa niya. Pero, dili man mo katawa. Ha? Wa siya'y reaksyon ba? Unya kung tawgon, dili sad mo lingi. Dili ka bungol ng bata, ah? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Kaduha gyud man disgrasya ang usa kong anak. Kay diha say kausa nga giwaman siya siyang iyaan sa kumbana. Naigo sab kuno sa tablang oni ini. Pertisab kunong luuma og hilak ug milagom na ang habil ug hinilak. Naulian ra dihang gihilam-usan nila og tubig ang naong. Og gikan adto, wa na gid ko magpahuwam sa kong anak. Unya. Na, hilom na nak. Yan na lagi to si Papa nga nagpalit og tambay mo.
Wag yun ka kapahilom anong bata kaya. Nagsige naman na naghila ko eh. Oh, init kasi Inday, kilantan. Oh, kailan tanday na? Niya nakainom na nagtambal. Wa pa ron ma, kay nagpalit pa mas court og tambal. Oh, uy, hala, dugo! Ha? Usa ko ma. Huwag ka makakita nga nagdugo ng ilong sa imong anak. Gisunggo man na. Naginuko. Naanoon sa manis Inday ma. Unsa pa ako buhaton ma? Ibalik nagpa-check up sa doktor. Niya na Kayla. Napalitan ako mga tambal nga girasitas doktor ni Inday. Niya si antibiotic. Loya sa itong anak ko ito'y. Bata pa gani. Bunog naman kay lain-laing tambal og antibiotic. Dali ramugod kayo siyang masakit. Ug nabalakasab ko nang dili pa siya makalitok maskin tudluan na tog paglitok sa mamag papa. Di ka ni siya amang. Mauna ka na ang akong giingon nimo kani adto. Nga masakiton gyud lagi ang bata kung dili makasuso sa inahan o dili ma-breastfeed. Maugit ka, ma. Kapila na nako na pamatud-an Kayla. Nga basta bata nga dili makadidi sa inahan, masakiton og late ang development. Kaning dili pa siya makasulti o makalitok, ma. Kabahin ka ni sa late niyang development. Posible. Pero dili sab kaha na tungod atong pagkabata pa kaay niya. Ya, nagsigil kapakong ng iyang o. Pa, Kay wa ba yung kakakita kung unsa ka kusog ang pagkapakong sa iyang o, dihang natabyog o kusog ang duyan, ug napakong ang iyang o, ug katong natagakan siya og tabla. Ipacheck up ng doktor ang o sa bata, oy. Ipatanaw na iyang utok. Basig dadaot ang utok, ana. usa ka tuig na ugto nga ang akong anak. Apan dili pa gyud siya makalitok, maskin mama ug papa na lang unta. Ug murag bungol nga dili mo react kung tawkon, ug dili pa sab siya magkamaong mulakaw. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, tinuod ba nga ang bata nga dili makasuso sa inahan o wa ma-breastfeed, masakiton ug late ang iyang development? Ikaduhang pangutana, usa ka tuig ug tunga na ang among anak. Apan dili pa gyud makalitok, bisag mama ug papa na lang. Ug murag dili makadungog kung sampiton. Bungol ug amang kaning among anak. Ikatulong pangutana, bata pa lang siya nga magsige og kapangka ang iyang o. Posible ka nga mao ni ang hinungdan kung nganong late ang iyang development ug dili makadungog. Ikaupat ug katapusan, asa man namo ni siya ipatan-aw nga doktor nga kanang gamay lang untang among mapairan. Kaya ang kita sa kumbana good, gamay raman good. Igo ra sa among pangonsumo o para sa gatas o diaper sa among anak. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran, Kayla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa. Kini nga kong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra. Makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related ng mga problema. Kaya ko usaman ka medical doctor, usa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining when you believe in your purpose, nothing can stand in your way.
Dili tuhoy lang nga ma-realize nimo ang gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, ha? Naay daghang mga obstacles. Wala may sayon aning kinabuhi. Everything is difficult. Masayon lang niyo pangita natong pamaagi nga masayon. Alright? Ang ato magtatampo ko kalawa si Kayla, 19 years old, wala niya gibutang iyang address. Minyo ni siya, no? Sa iyo basad na minyo ni mo, Kayla. Una na siya usa ka anak. Ang kiniyang problema kay ang iyang anak nga kapinag 1 year and a half na di pag kuno ka litok murag naay kanang language development issue, no? So ako lang yun ang sakto gyud untang mo tubag niya ni Kayla, mga pediatrician, no? Ako di man ko pediatrician, pero pag-eskwela na kong college of medicine, no? Sa may subject nga pediatric, no? Pediatric na subject, so sa mga bata, no? Unang pangutana ni Kayla, wa man niya gibutang ng address, so wala sa tayo grade karon, no? Kay gibalog tagadiin ni si Kayla. Ako lang ang po na kung pwede mabutang niya yung address para may balumig. Tagadiin ka, huwag natay great lang dapitang na tayo kailan ng dapita sa inyo, no? So unang pangutana, tinuod ba nga ang bata nga dili makasuso sa inahan o wala na breastfeed masakiton o late ang iyang development? May pagka-tinuod po, no? Kay the best milk kuno sa bata is the best milk is the breast milk sa mama. So kaya kuno nga ang tao kuno paimnon og gata sa baka, kadi man ta baka. Pero sa lagi for some reasons ang milk production sa mama not adequate nga maka-supply sa demand sa baby. Labi nagkusog na mo didi, no? So naa siya ay inon ta contributing factor. Nasa siya ay banding, psychological, nabitong maggakos-gakos ng mamag baby kay nagpadidi kaysa ang mama nag-work kunya ibilin lang sa yaya ang pag-take care sa baby, dako kay nagdepensya, no? Sa development sa bata. But there are of course some congenital problems nga mada pagkatao sa bata, no? Okay, sunod nga pangutana. Usa na katuig ug tunga ang among anak. Apan dili pag yun makalitok bisan mama ug papa na lang. Ug murag di makadungog kun sampiton, bungol ug amang kaha ning among anak. Akong pangutana Kayla, imo ba nang gipakitag pediatrician ni imong anak, ha? Kay kini ba ang bata nga magtubo na ni siya mga immunizations, BCG, DPT, diphtheria, kanang kuan, mga initial dose, booster dose, kinahanglan may mga baby book, no? Na mga baby book na nga to mga iro sa balay. How much more for the bata, no? Sa akong pangutana og naban na close monitoring sa iyang pediatrician ang imong bata o sakto ba ni siya sa mga immunization? Kay kinahanglan ba yan nabayay kanang mga bata nga dugay makasulti, no? Nay mga bata nga dugay makasulti, pero once nga makasulti na, medyo very talkative na pod, no? Napoy mga bata nga wa pay kuan ingnon ta 1 year nanay normally mga 1 year nga bata magsugod na nagsulti mga several dozens of words na mama, papa, didi unsa whatever mga 3 years old maayo na kay na mo tabi, no? Na magani mo appeal nag singing contest nga 3 years old, no? So kining bata manggod di magin siya magditsog yung sulti. Naman na gitawag na to og kanang bubbling, no? Kining bubbling usa din siya ka medical term nga ang sound sa bata mura bitaw dili gud siya yung sulti, mura basta kay naabalay sounds ba. Usually mo sugod ni siya mga 6 months ang edad sa bata, no? Pataas. So unya ang kita pod usahay baon naman na experience na to ang musulti tas bata magbinata punta ay didi nana imbis kay mo mututoy whatever mo yung tag imbis kay nanay mo yung tag nana dada imbis kay tatay whatever, no? More po tag mo appeal po pagka bata mga istorya ta sa bata nga nagtubo, we call that crib talk, no? Kada bitong naang bata sa kanang tawag ani kanang crib ba kanang yang murag yang tangkal-tangkal sa manok sa tawag na kuna inano ko kay mulo kuna sa kuna ngay mo siyang sultihan magbinata sa ka kay mao malagi na ang kitang mga dagko mo adjust man ta sa bata. So, expected na ang magsugod nagsulti ang bata, na bubbling akong balikon,
kung mag 6 months na. Pero mga 1 year, kining imo 1 year and a half, expected ni nga naa na unta. So, balik ko na ko akong statement na wala ko nga mas maayo mag-closely monitor ng iyang pagtubo sa usa ka pediatrician. Labi nag-developmental pediatrician kung na problema sa language, no? Na wala ko maghadlok nimo pero we can roll out mga posibilidad kanamo ko mga pasyente ngon ani cases like ADHD, autism o na mga wala ko ingon nga naani siya ADHD o autism ha. Hopefully wala. Ayaw lang ka worry na kay ato lang i-roll out nga wala siya na no? Kana akong ipahingalan nga ADHD, autism ug uban pa mga language sa kanang problem na sila mga language the problem. Katulong pangutana, bata pa lang siya nagsigi og kapangka ang iyang ulo. Posible kaha nga mauni ang hinungdan kung nganong late ang iyang development ug dili makadungog. Well, usa na we cannot roll that out no nga naay mga head injury, posible maapektuhan pong iyang development, no? Nganong mapangka man sa iyang ulo. So careful yung kita kay very vulnerable ba ya. The first 4 years sa bata very vulnerable ni sila sa mga head injury or mahulog sa kama o sa kuna or malagi na maparok. Pero normally between 1 year to 1 year and a half nga mga edad sa mga bata naa na good na yung mga words nga masulti, no? So, musuggest lang ko ha, huwag man po ka magbutang sa mong address nga ipadala ni mo og developmental pediatrician para ma-examine yun. Kaya ako magtagna lang ko diri, sa gyud ko kakita sa mong bata. Pero mawala ni ako mga opinion lang. No? Sunod nga pangutana, asa man namo siya ipatanaw? Okay, mo na imong sulod pangutana nga doktor nga kanang gamay lang unta among mabayran kay ang kita sa akong bana gamay ra gyud igora among pang konsumo og para sa gatas sa ug diaper sa among anak. Well, para gamay ra og mabayran ato nimo dalhan siya kaila sa usa ka government doctor, no? O government hospital, no? I'm happy nga kini nga present administration nato especially sa province magitagaan og priority sa atong bagong gobernador nga si Bari 4 ang mga district hospitals, no? Nga nanatay mga hired nga mga doctors, no? And I'm sure nga naatay mga pediatrician nga na-assign karon sa respective or mga different provincial hospitals all over Cebu and district hospitals all over Cebu. Dili lang ta magsalig sa Vicente Soto o sa Cebu Medical Center o dili mga dagkong private hospital sa Cebu City. Kaya pwede naman tawag taga Sauta, pwede tadag Balamban, pwede tag Karkar, pwede tag Argao na may mga hospital diya, no? Nga to sa Malabuyok na diya, Badyan, naman yung mga hospital diya sa Danao. So, pwede na nimo dalhon, wag ko kay balog taga-diin ka para minus o gasto. Unya ayaw pagtuo nga minus o abilidad ning mga doktor na sa gobyerno kumpara sa mga pribado. Parehara ka abilidad, parehara po ka gwapo o gwapa. Pagtuo nga minus o quality or kaning kahibalo ang mga doktor sa naa sa gobyerno nagtrabaho. Okay, so nakasabot ka sa akong speaker nimo kaila ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with Atty. Eileen Batahan nga may mutambag sa mga legal nga problema sa inyong perme makanunayong pagpaminaw sa atong mga armen program kay taas kay tag-rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.